Kung ang imong barkada sa inom, mobisita sa inyo, unsay imong andamon? Imnonon. O kung imong barkada sa sugal, madyong, tungit, mo'y mobisita sa inyong balay, unsay imong andamon? Kung ang imong bisita sa imong barkada sa food trip kanang siging kaon, unsay imong andamon og mobisita siya? Pagkaon. Kung ang pari mo'y mobisita sa inyo, unsay imong andamon? Slat. Kulikta, kaon gyapon. Pero magdepende ginang atong pagpangandam sa gibugaton sa balyo sa mobisita. Ang Advent karon ikaduha marong Domingo mao ang pag-abot niya. Ang Advent season mao ang pagpangandam sa moabot. Kinsa may moabot sa atong kinabuhi? Si Jesus, ang Ginoo nga nagpakatao. Nya, kung maayo siyag balyo para nimo, imo gina siyang atimanon. Pero gwa gani na siya balyo para nimo, di sad ka maghikutar og atiman. Gilingya imong tupad ing nangandam ka. Nangandam. Na gamay ra kayong nangandam oy para sa Ginoo. Ang giandam karon para gyud sa atong silingan, para sa mga barkada, para sa pamilya, pero menos kayo ang nagandam para sa Ginoo. Nya unsa may pagpangandam para sa Ginoo, matod pa ni Juan, hinulsuli og biyai ang inyong mga sala. Kay ang musod nato mao ang balaan sa tanang balaan, ang gamhanan sa tanang gamhanan, ang hari sa tanang mga hari. Mao na di siya gusto nga naatay sala. Gilingi ana sa dimong tupad ing napakay sala. Kuhaon gid na siya. Kuhaon. Kana kung mituo ta nga ang Ginoo musod nato, mo bisita. Mo nang diri giingon gani diri, hapsaya ang dalan, pataga ang mga bukid, abunohi ang mga walog, niya ang nagliko-liko, tulira. Kining mga depikto sa agianan, mao ni ang hitsura sa tawo nga daghagsa. Kanang tao bitang daghagsa, maglisod tag pakighiusa na niya, tungason usahay, libaong, usahay maglibog ta, kay usahay di adire, ang iyang desisyon, usahay di anasa dire. Ato mga politisyan ay, common kay na nila, tungason kay silang mga decisions, no? Usahay, di sila diri nga side. Sunod sa di anasan sila diri nga side. Kabantay mo? Karon amigo sila. Sunod, kontra. Karon kuyog sila. Sunod, gabuwag. Amo maor sa ni mga pamilya. Pagkasal, pertigyod ka nindot tanahon. Hastang gisulob, nindot kay tanahon. Pagka-sweet yun. Hanimon-hanimon. Adto pa nga to sa mga hotel-hotel. Pagdangtag mga pila ka tuig, nagbuwag na. Maubitan na ang tibok kalibutan karon, nanay divorce. Ang Pilipinas na lang kuno og ang Vatican, mo'y way divorce. Niya, ang ato din is Pilipinas, naanasad, gifile na, na ang bill sa Senate. Nga naman, kay di lagi sakto ang mga decisions kinabuhi. Mag-usab-usab ba? Tungod na sa sala. Muna,
diri sa atong tubag sa Salmo, sa to atong tubag? Sa to tubag? Gihimuan kita sa Ginoo og dagkong mga butang na puno kita sa kalipay. Kung musud ning Ginoo sa atong kinabuhi, mga igsoon, maghimo dayon ni siya og dagkong mga butang sa atong kinabuhi. Mao na nay makalipay nato. Pero ang musud gani nato ang yawa, mohimo sa na siya dagkong butang, pero ang butang atong mahimo makabugat sa atong kinabuhi, makawagtang sa kalipay. Nya karon unsa may unang isod sa Ginoo nato? Unsa may maayong butang nga iyang himuon kung niya na siya sod nato? Ang una gyud kana gyong paglig-on nato batok sa tentasyon sa yawa. Iyatang lig-onon kana bitang mga tao nga magsigig simba, nya magsigig yung tuman sa sugos Ginoo, lisod kay na tintalon. Dali kay na sila kakita o nindot ba ni o bati ba ni. Mao na si San Pablo diri, niingon siya sa ikaduhang pagbasa, ang akong pagampo alang kaninyo mao nga magtubo unta ang inyong gugma, kahibalo o kaalam sa paghukom aron makapili kamo sa labing maayo. Kinsa ninyo dinhing mga asawaha nga moingon gyud, Pader, maayo gid nakong pagkapili ang akong bana. Taasan kamo. Itana ba? Taas ba? Ang tuloro mo na kabuok. Sa to pa, kabong uban, nangasayop yun mo. Mga bana, kinsa ninyo niingon, moingon, Pader, kani akong asawa, maigig kayo nina akong pagkapili, labing maayo yun eh. Taas sa kamot, mga bana. Ang bana, daghan-daghan. Ang asawa. Nga naman, kasagaran manggos ng aminyo, sorry ha, kasagaras ng aminyo, nakasa ng daan, naghimog sala, una pa naminyo, usahay, kasagaran yun. O dili man kasagaran, mabdos na, una naminyo, naganiuban, nagpuyo-puyo na, sala man na. Nya, kung wapasad mamabdos, gatinukhangay na. Nawa na tong virginity, purity. Sa to pa, ang nagtukmod nila sa pagminyo, giuban na nadaan og sala. Di jud kakapili og maayo ana kay ang sala may nagtukmod nimo. Mawala na din na moingon ako, Pader, magminyo me. Ngano man namabdos ko. Unya guwapa ka mamabdos karon, magminyo ka karon. Dili pa Pader oy. Awa, mo nang di jud kakapili. Nayuban moingon ako, Pader, tabangi kog ampo makapili unta kog bana nga kanang buutan nako sayon ra gyud kay na day. Ini kauyab ninyo, ayaw gyud pakis, ayaw pakupot. Nya kanang laki nga mohangyo gyud kis, mohangyo gyud kupot, kana di na mayong banahon. Animal na. Insya mao ba, Father? Nako insya halano, kaboring. Animal na kayong mga babae ka. Gusto mo sa daig aligre, kana gyung linayugay, inungaray, kinuutay mo, ganay gusto. Nya unsaon nimo pagpili ang nagmaayo? Ang gibutaan man ka sa sala. Na diri sa atong unang pagbasa, niingon gid diri ang Ginoo, ang imong kasiguruan naggikan sa imong katarong ug ang imong kasanag nagikan sa imong mahigugmaong pag-alagad sa Dios. Kana bang siguro gid ang atong future basta gipasukad nato sa atong katarong ang ato mga decisions. Sige kag kiskis ana imong kilay, pakolor ana imong buhok, paputi ana imong naong. Unsa may ihatag ana nga future? Di ba? Mayok ha. Dili oy. Magsige ra jud kag balik-balik og kolor. Pero dawata ang kamatuoran, puyi ang kamatuoran. Di ba? Relax kay ka in the future. Wa gyud kay hassle, wa kay gastuhanan, kay nadawat naman nimo ang kamatuoran. Nya unsa may mahitabo kung kita malipayon?
Pipila ka mga timaan sa taong malipayon. Unsa man? Alingi sa imong tupad. Ing na napuno karos kalipay. Ing na kano? Ing na napuno kas kalipay. So mao ni ang pipila ha. Pipila lang ni dili ni tanan, pero mao gid ni ang para nako basic nga timaan sa taong malipayon. Una, ang iyang naong gaan. Gaan ba kanang blooming. Dili ni si sarili nga mag-smile, magkatawa na siya kay kanang mga adik mo katawa man sana bisag sila rang usa. Mag-smile man sana. Pero kanang yung blooming dili bugat ba? Okay, lingi ako no imong naong. Imong naong. Di ba? Lingi ang naong sa imong tupad. Imong tupad ba? Lingi ako no iyang naong. Blooming? O gloaming. Oy, nagiuban dia inigsod simbahan, mahadlok na tadaas na. inigawas mo samot kitag kahadlok. Mao na una ha, blooming. Kay ni aman ang kalipay, gauros-uros man diri ang naong anak mo, danag. Mo na ang mga santos mo danag ang ilang mga naong. Ang sunod nga timaan, di na sila masuko. Kanang mga taong malipayon, di na masuko. Bisag imo pa ng ludan ang naong, di na masuko. Imo ng libakon, di masuko. Imo ng dauton, di masuko. Relax lang kay na sila. Natanawa ang mahal nga Birhen Maria, si Jesus. Wa gi suko-suko, gipangulata pagay, gipatay pagay ni si Jesus. Wa gyud masuko. Kinsa ninyo dinhi ang wa gyud masuko sugod atong December 1. Taas ang kamot. Sugod lang atong December 1. Kanang yung wa gyud mo kusmo, wa magyaw-yaw. Mga buangon mo. Apil na ning nagwali. Nay ato mga kuan ay wa gyud nay kalipay ato mga leaders tingali kadaghanan sa gobyerno. Ngano man, siging away, dali kay sila masuko, sige linibakay. Ikatulo, nga timaan sa tao nga malipayon. Magsigi nagpanghatag dili mangayog dawa baos. Sige ra naghatag di mangayog baos or bayad. Kinsa ninyo dinhi nga di gyud maningil og utang. Taas ang kamot. Na magsige ra jud hatag ba. Karon nagangat ang eleksyon, ang mga politicians kuno mao man ginay number 1 nilang buhaton. Smile. Di ba? Smile. Anya, hatag. Pero ang hunahuna ana, ay kog kalimti ha. Ay kog kalimti. Dili na mao. Ang tinuod nga kalipay, smile, nya hatag, why pag-expect og bayad. Kana mo'y malipayon. Kamo mga ginikanan, tagai ang inyong anak sa ilang baon para eskwelahan, suportahitanan, nya ay mo pangayo og bayad. Mahagbong na sila sa ilang subject, moingon dayon ka, okay ra. Di na mo sud sa klase, magsige ra computer, okay ra. Ano ba? No. Sige nag-date sa uyab, adik pag yung ignaw ng uyab, okay ra. Sige lang ka suporta. Ana mo, ang ginikanan, o yaw-yaw dayon. Yaw-yaw. Mo na, kita dinhi sa atong pag-exercise o kalipay kay daghan-daghan man sad ta dinhi mga donations mahatag nya kamo mga generous man sad kay mo kamo dinhi og ang atong online parishioners mao nang nakapanghatag ta sa way pagpangayog bayad usa sa atong gihimo kani gyong pagpamaligyag slots aron itukod og balay ang CTO last week unom na to kabalay atong nahimo karon napun-an na sa glaing tulo. So siyam na tanan. Gusto na sad mong mutanaw? Way mahayay ha. So ang ikapito natong gihimo mao ni ang iyang naong. Tanawa. Nindot ng balaya? Dili no. Sige, atong tanawon after. Tanawa. Murag CR. Adi okay na kayo na. Balay na gina siya. Karon arita sa ikawalong balay.
Mauna siya ang before. Ganahan mo, ana? Sus, ako, mag-imagine ko, labi na karo mag-101, pertig yung lisura. After, di ba? Mamanghura na. May naman pagkabutang. Sige, ikasiyam. Ganahan mo na. Kasuhay mo puyo inanang balaya. Paano? After, siksi na. So, atong pakpakan ang ato mga panday, ang ato mga CTO buyers. Salamat kayo. Huwag gini sila igabaos. Huwag gini sila ikabaos. Maglisod gini sila igsip sa ila tingin pag-ampo nato. Pero atong gihatag, bunga ni sa atong kalipay. Nang doon na patay palitonon nga CTO ang atong halin niabot na og 66,461 ka slots, napay 3,359 ka slots na lang yun ang nahibilin. Utdo ni nato karon 3,000 na lang ni 359 tag 100 pesos ra ni per slot. Niya kay hapit naman ni mahurot ato din ning dali-dali og sumpay na atay bag-ong slot. Para na sad ni sa activity karong December o sa January. Karong December, manghatag-tag pinaskuhan ngadto sa category D sa atong mga parokyano, katong labing kabos, o sa tanan nato mga ministries nga nag-alagad sa atong simbahan, dinis parokya. Sama ni mga lectors, youth, mga sakristan, tanan-tanan, og mga mandated organizations, mag-Christmas party ta karong December 27. Og ang tanan nga magasto ani atong kuhaon gikan sa atong slot. Ini ka January magsaulog sad ta sa pista sa Santo Niño, nya ato sang himuan og sinulog showdown ang atong mga barangay, 5 ka barangay mag-sinulog showdown sila. Ang tanang gasto na to ani murag mo total og mga 4 million. Ganahan mo na? Depende og namoy kalipay, gamay ra man na. So mamaligya tag slot nga 40,000 katag 100. 40,000 nya ang title aning maong slot, Santo Niño's Healing Gifts. Santo Niño's Healing Gifts or SNHG. SNHG. Wala pa na nabutang diya. Unya, si Santo Niño mo'y sintro sa Disyembre o sa January. Natao siya sa December, gipistahan siya pagka January. Muna si Mama Mary kuyog yun na sa iyang anak. Nya doon na siya mga gifts nato. Muna healing gifts. So ganahan mong palit ani, sugdi dayog palit karon. So kining tanan atong gibuhat bungas kalipay o pagpalambo sa atong kalipay.